What's up mga kalabla? Welcome back to our channel. Nasa si Al, si Chess, yung maghatag kalingawan kaninyong tanan. Today's video is Gaano Mo Ako Kakilala Challenge! Ang kalabla kinahanglan ni pautanan ako, mutubag ka sa imuang papel. So dapat coincide ka sa akuang gisulat dire. Dapat kung sakto ka sa 1 point. Okay, so let's start. First question is, what is my zodiac sign? Zodiac sign? Yes, zodiac sign. Sure ko kabalo ka ani. Two, one. Tiger. Say mo ah. Tiger. Tiger. Ano sa'yo mo? Leo. Oh, check. Check ka. Amin akong tiger. Leo man. Leon. Lion. 1 point si Jess. 1 And point. Yeah. So, ikaw. Dili na ito mailan or kung sa ka kailan ako. Unsa ba? Okay ako. Okay. Pinaka-dream na ko nga lugar. Sukad sa una. Sikat sa una? Sukad sa una ha? Wala na ay. Japan. Switzerland. Switzerland no? Sa una no? Oo. Ato dito magpakasal. Nagandoy. Switzerland. Switzerland. Oo. Anong bali? Karon na dahil ng Japan. Oh. Usap kay Nanas Jeng. Ay, at sagdahil na. Pasensya na makalablab huwag nabali. Kanang Japan na karon kay ako apaso si Jeng. Jeng's life journey. Sisi. Hello, Ison. Apason ka na mo des Japan. Charot. Sa Yeah. next tao. O sa Switzerland kay si Ate Filter. Filter Vlogs. Hello, ate. Doon na kayo minimo. Switzerland na may. Yes, diyan na mo ihal ka mo mga wedding ring. Wedding ring. Okay. Next question for me. O, wrong ka. 1 point pa ko. 1 point sa punishment. Secret. Okay. Unsay middle name ni Papa ug Mama? So, dapat kay balusad ka sa akong pamilya. Unsa ka kasuod? Mama. Mama. Papa and Mama. Finish or unfinished? Respass your paper. Finish, not finish. Habagat og makaluwa. Ay! Wrong ko! Sakto di ko. Uy, ikaw may naroon ikaw tagtungod. Sorry! Makaluwa o habagat. Kisay parintin ako diha. Wrong spelling lang ako habagat. Okay ra, J. at least J mabasa, na, yes. J. Sinsya na sa kong agi makalablaw ka ng kurog kay kog kamo. Pinapataka ra. Kana bang manglabak ka, iniguman mo panglaban niya, manghinaw, mo na yung makakurog. Makakurog sa kamot. Manglaba din manghinaw po yaw. Next! Auto zero. Kala patay. Yeah. Yeah. Favorite sport na ko. I know that. Sa Si spelling. ambot ni mo. Balik grade 1. Ala! Si spelling. Balik grade 1. Flavor nga spelling. Ha? Flavor na nga spelling. Ambot ni mo. Basta favorite sport na ko. Yan o. Chess. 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 Man Anong bali? Chess. Man ko spelling? Chess. Oh. Kaya ba ko chess, kay kato nakaadto ko sa inyo, dagan kang mga certification nga champion si Love Love Jess. Yeah. Yes, congratulations. Okay, 2, 1. My next question is, pila na magkabuka kung apo karon? Agay, kasi sa kontod. Kadaganin mo ako. Sa mga kalab-lab, na nakoy apo anak sa akong mga pagumangkon. So, pila naman kabuok lab-lab ang akong apo karon. So, dapat kay balo ka na. Pila? Pila na lang kabuok ang akong apo karon. So, nangapo na ko no. Pila na lang kabuok, pila kabuok ang akong apo karon. 3, 2, 1. 10. 15?
Sandra? 15. Ten. Ten. 10 na. 10 na ako nga po mga kalablaw. So, Magana na ka 1 po point noon. ko. 1 point ko. 1, 2. 2 na ka? Ah. So, 1, 2. Next is Next. cow. Complete name ni mama o papa. Dala na na ilang mga middle name. Kalisod. Oh, dapat kailan kanina. Grabe ka sa naiwa, oy. Na. Dala na middle name ha. Na. Tinuod nga ng Jod. Wala ko kayo maliwanag. Ah. Mana? Yara. Mana? Wala ko kapapa ni Moy, kulang. Di ka mo tapos kailan kanina ka papa. Arong kapapa ni mo. Sa'yo apelido. Sabina, Bernia, Bihuna, Langit nun. Ginesyo, Langit nun Silvano. Wala ka ba na sa middle name ni Wala. Papa? Ginesyo, Sisiban, Silvano. Sakto kung kamama ni mo. Gini, oy! Balberos. One wrong there. Sabina, Balberos, Bihuna. Isura sa imo ah. Ay, sa'yo lagay kaya ko ah. Sa 3 and 1. Next is, dapat balos na ni makilablab ha. Balos na, balos na. Next. What is my favorite food? Favorite food? Yes. Kabaw ka niya, dapat kabalot ka ni. Siya makilablab kay naurot akong papel. Ah. Wait sa, tagak. Any spicy foods? Lugaw with bulad. Klaro. Essential. Essential po ang lugaw, pati bulad. Check bitaw kalablab. Ano sa di mo ah? Bulad. Loga with bulad. Bitaw paborito po na ako ng bulad. Oo. Pero Yeah, ang paborito lugaw. sa nimutan ng mga spicy foods. Yes. Check. Check lang yapon ka, di ba? Love giday ko nimo. Gatay. Next. Next is Ako na. 3-1. ayog list dai mo oy. Mahangyo mo di ay. Faster. Ah, Bawal mo gunaw na. Kasi akong ambition unta nga wait sa. Akong pinakapangandoy unta nga kurso nga raon. O madayon pa. Pan. Unsa unta. O pananglit na dayon pa unta. Lawyer. Kabagod ka. Lawyer kay gamay ra kay ka mulusot na yon. Ikaw, Lawyer. Lawyer. Okay, sana all lawyer. Og Og nadayon pa. nadayon. Yan na pandol man. Basin pa din ay chance, di ba? Yes. Yay! Napay chance. Basin na pa din Habang chance. habang may buhay. May pag-asa. Yes. Next is Ikaw na. dapat mo balo sa tayo. 2, 3. 2 na ka, ako 3. Unsay naong nako kon masuko. Imujira. Ikaw bahala. Naong ni mo og masuko ka. Ilhan na ka na ang masuko. Di ma-drawing. Kusgala, gudala. Ako way lawas pero ang naong raman. Ang naong redasyan. Uda ko ako lawan. Burot akong tiyan. Siga akong mata. Udah kang galonggan. Ako ikaw. Buti mo imong buhok.
Okay, pagbigyan, check sila Flajet. Imong sige ikot-koton imong ulo. Sige ka na murag ikatlan din. Kanang naw nga di gud ma-drawing mo ni, di ma-drawing ang naw. Sila naman Kaya ka. nagpasuko si Love. Sila naka-points ka. 4 niya, 2. Next. Ako na. Ikaw. Next. Back melody. Ninganli, tanan akong igsoon. Ay, kasayo na. Complete name. Na, grabe, duwa gamay, raki kong papel. Uy, pila naman pukabuk akong igsoon. Duha naman. Complete name, ha? Kailan ka na mo? Jorande. Og si Joanna Marie. Man. Silvano. Yeah, isa ko yung spelling, ha? 3. Tay na tatay. Tay. Tay na di ay. How? 4 day. 4-3. 4-3. Okay. Si next is ako. Ay, guys na, ha? Okay, unsa man? Unsang lugar nga ako ang gipangandoy nga makadto ko? Ah, ikaw ko, nakuha na. Korea. Korea? Balay? Balay. Ang tarong. Korea bitaw. Do you like that? Sumawag ko, ganahan kaya nga. Yes. Korea ba? Korea akong ganahan, mga kalablab. So, So, ato na ta? ato na ta. And 3, 2, 1. Woo! Lupad. Sa kay silig. Next. Next, ako na. Napakaidagang pangutana niya. Next, ako na. Ilan naman ka? 4, 3. 4, 3. 5 na ko, 5-3 na. Kay Korea, daog ko. O, di Okay, ba? faster. Favorite dessert na ko. Favorite dessert? Diyan na. Salad man. Pansit. Dessert na ako. Salad! Pansit long lib. Bitaw joke. Salad. Salad, man good. Makakaila, grabe. Huwag ka pag-gusto ko favorite dessert. Salad. Dessert din ng pansit. Wadyo ka kabas akong dessert. Salad. Yusab pa. Salad. Wrong na kadaan. Wala, bitaw ko kay dalawa sa imong ganahan. O na, diha. Di man nataka to, ito. Yapon ka wala ko sa akong ganahan. Okay, next. Next. Last na ni. Last na. Last question, mga kalablab. So, kuha na to ha. 5-3. Daog na si Love Jess. May kay siya. Magkudaog na yung kuha eh. Sa kurso nga kanunin akong ipangandoy. Dahil nantod karon wa matuman. Criminology. Criminology. Yes. Yan pangandoy na mga kalablab nga. Hantod karon mo nga. Wala Japon sa pohon basin pa di ay. Habang may buhay. May pag-asa. Okay, next question nimo di ay, last nimo. Mana? Wala na? Wala. Okay, mga kalablab, thank you for watching. Mingaw ba yamin ninyo? Totoo, may nga wala magpakita ninyo. Yes. Kay nagbakasyon me. Yeah. Dito may Switzerland. Yeah. Dito siya, ay dito ko Switzerland, dito siya Korea. Yeah. Yay. Pero sa dam gura. Yeah. Ay, Okay, nako. mga kalablab, hope na-enjoy mo. Nag-enjoy mo sa muang video karon. So, salamat kayo sa pagtanaw nga inyong yung gihuman. Salamat. We love you all, mga kalablab. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.